Hello guys, welcome sa ato ang another discussion karon. In this video, mag-solve ko sa part 1 regarding tensile force o mag-solve lang ko og duha ka problems. Mao ni ato ang problem 1 nga pangitao nato ang tension niining tulo ka PC. And then for problem 2, atong pangitaon pila kay mass aning cylinder A kung given ang mass sa cylinder C. Sige, di na ta magdugay, birahan na nato ni. Sa problem, the crate has a weight of 550 pound. Determine the force in each supporting cables. Ato daw pangitaon ang tanang tension aning tulo ka cable. Tension AD, tension AC, and tension BA. Kung ato ang kwaon ang free body diagram sa imuhang figure na kay weight sa ato ang crate nga which is 550 pound. Dayon natay tension sa cable AD nga which is 550 pound. Nganong equal naman ang duha? Kay di ba sa ato ang previous nga discussion, ang kani imuhang tension o kani imuhang cable AD mo may nag-support sa imuhang crate. So dapat ang iyahang tension must be equal sa weight sa imuhang crate. Dayon dirita sa point A. So ato ning para may bawaan nato ang iyahang forces, atong kwaon iyahang free body diagram. Dirita karon sa connection at point A. Mo nang natay tension sa cable AD 550 pound kay point A naman ta. So si cable AD is pabira siya diri nga part. Dayon tension sa cable AB o cable AC. Then diri na kay 30 degrees. Diri sa cable AC wala man katagay og angle pero gitagaan kani nga triangle. Again by similar triangle, you have kung diri beta kani pod siya nga part, this is also beta. And to find beta, you can use SOHCAHTOA. You have arc sine 3/5, kung cosine 4/5, kung tangent 3/4. Kung ato na solve, we have 36.87 degrees ug mo na ang value ni beta. Karon inyong nakita ang mga forces nga naa sa tuang system. We have this one, tension AC, then angle 36.87 degrees, and for tension AB 30 degrees, and for tension AD nga nanay value nga 550 pound. Karon balik ta sa tong discussion regarding component method. Kay naka-diagonal man na, ato nang i-convert into X and Y axis. We have TAC and along Y. And then for cable AB, we have this one along X and along Y. Ug timan-an po ninyo kung asa ang angle mo na ang cosine. Ang duha ka angle na locate man along X axis, so therefore along X imuhang cosine. Muna ni ato ang forces nga naa na tanan along X and Y axis. So therefore, we have summation of forces along X na atay TACX minus TABX. Ug along Y na atay TACY plus TABY minus 550 pound equals 0. Kung ato ning i-transpose ang imuhang negative 550 to the right na atay mo ni ang ato ang equation. Nahimo na siyang positive. O kung kanipod nga equation along X, kung atong i-transpose ang TABX, mahimo na siyang positive. Mo ni ato ang nakuha nga equation base sa figure nga ato ang gisolve ganina. Kani na kay TAC X which is TAC cosine 36.87 degrees. Ngano man kay ang angle na along X. Likewise pod sa TAB na kay cosine 30 degrees. Dayon along Y na kay TAC sine 36.87 degrees plus TAB sine 30 degrees equals 550 pound. Mo na imuhang equation 1 and this is your equation 2. Karon na amoy two equations and then
na ay 2 unknowns, pwede nato na siya ma-solve by substitution or elimination method. O pwede ra pud ta ani mo gamit directly sa ato ang mga calculators. Okay, for equation 1 mao ni ato ang value. Kung kuha na to ang value ni TEC sa equation 1, so naa kay TEB cosine 30 degrees over kani cosine 36.87 degrees. Substitute the value of equation 1 to equation 2 to find tension AB. Mao man ni ato ang equation 2. Kaning value ni TEC ato nang i-substitute diri sa atong equation 2 mo nang naatay value ni TEC times sine 36.87 degrees plus TAB sine 30 degrees equals 500 pound. Take note that sine over cosine is tangent. Mo nang nigamit ta diri og tangent times cosine 30 degrees. Kung ato ning isolve gamit ato ang calcu, natay alpha x nga nagrepresent sa imong tension AB. Tangent 36.87 times cosine 30 plus alpha x sine 30 degrees equals, or alpha solved, 550. To find alpha x or tension AB, shift solve equals natay 478.46 pound. Ug mo ni ato ang final answer para kang tension AB. Karon kaning tension ni AB, kung ato ning i-substitute from equation 1, makuha nato ang tension AC. So we have, kung ato ning i-solve, makuha nato na si tension AC. Atong i-plug in karon ang value ni TAB. Natay 478.46 pound times cosine 30 degrees divided by cosine 36.87 degrees equals, nakakuha ta og 517.95 pound. Mo nang natay value ni tension AC nga 517.95 pound. Og nahuman ato ang problem. Therefore, natay tension AD and then tension AB ug tension AC. Problem number 2. Find the mass of cylinder A. Kung inyong tanawon ang problem, duha ra ka value ang gihatag. Mass of cylinder C ug kaning angle 30 degrees. Ato pong hinumduman nga pila man ka support or ka PC ang nag-exist sa ato ang system. Natay number 1, number 2, ug kani nga PC. Take note, kung pilay tension ani, mora pod ani, ngano man, usa ra man na sila, wala man na sila nagputol. Timan-an lang yun nato pag ang usa ka PC or kable, wires, kung wala ganin na sila nagputol o continuous sila, automatic equal ra ilahang tensile force. At cylinder C nga 40 kg natay weight of cylinder C equals 40 kg times 9.81 meter per second squared para mahimo siyang newton. Ngano man, di man ta pwede mo gamit aning 40 kg kay mass man eh. Always gyud ta pag maingon ta og weight, tension, ang atong gamiton gyud nga unit is ang sa force gyud, which is newton or pound. Mo nang naatay 392.40 newton. For tension ani nga PC, that is also equals to 392.40 newton. Kay siya may nag-support sa imuhang load. O equal gyud sila para equilibrium ang imuhang system. So kay kani nga cable, kay continuous sa man siya, pwedeng diri until ani nga kable, ang iya po di ang tensile force ani is equal sa imuhang tension o cable BC. Munang diri napo kay 392.40 newton. So gikan diri ta nag-solve,
para ma-solve si A, nag-start ta diri then padung na ta diri mo nang nanatay tension BA nga kani nga value. Karon para makuha si cylinder A kung pila ang mass, diri na pud ta mag-focus at point A kay diri man sila naka-connect. From point E naatay kani tension ni cable BA nga 392.40, and then from cable DA and cable tension sa cable AE nga nag-support sa imuhang weight sa cylinder A. So ang imo lang hinumduman, pag makuha nimo ang tension sa cable AE, mahibaw-an na nimo ang weight ni cylinder A. Masolve na nimo siya pag makuha nimo pila ang tension diri Okay. Karon kay naka-diagonal man ni imuhang tension BE, ato ning i-convert into x and y axis. Nakay along x ug along y. Na hinumdumi ang angle is along x. Usa sa imuhang matikdan, ang pangitaon kani si cylinder A. Unsa man siya na axis na bilong along y-axis. Mao nang naatay submission of forces along y, TBEY minus tension sa cable AE. Kung ato ning i-transpose si tension sa cable AA to the right, mahimo na siyang positive. Munang naataan ni tension sa cable AE equals TBE along y man ng angle along x, mo nang nag-sign ta diri na ang value ni TBE na amantay 392.40 Newton. Kung ato ning isolve, makakuha ta og 392.40 Newton times sin 30 degrees equals nakay 196.2 Newton. Karon ang pangutana, nahuman na ba ta sa ato ang pag-solve sa problem? Yes or no? Sakto mo, wala pa. Nganuman, kay ang gipangita is mass. Mo nang to convert this 196.20 Newton to mass, unsa may angay natong buhaton? We know that weight equals mass times acceleration due to gravity. Or, para pagkuha ni mass, nakay weight over G. Mo nang nakay 196.20 Newton over 9.81 meter per second squared na atay 196.2 Newton divided by 9.81 meter per second squared na kay 20 kg. Natay mass nga 20 kg. Ug mo na ang value ni cylinder A. Diri na human ang ato ang pag-solve sa duha ka problems. In my next video, mag-solve ko sa part 2 sa tensile force nga mga sample problems. Daghan kayong salamat and see you on my next video.